Human sa groundbreaking ceremony kagahapon Marso 23, sugdan dayon ang konstruksyon sa Level 2 Potable Water Supply System sa Purok Muling, Barangay Alegria, Alabel, Sarangani Province. Base sa project profile, 20 million pesos ang gigahing pondo sa proyekto. Lakip dinhi ang konstruksyon sa 1 unit intake box, 3 ka unit sa reservoir nga ibutang sa Kapiawe, Muling ug Plengang, Alegria, 7 ka unit sa valve box ug 5 ka unit sa gripo ug installation sa 12,702 meters nga tubo. Matod sa Label Municipal Engineering Office, ang lugar sa Pligang dunay mas taas nga elevation ug kataason kung itandi sa area sa Pagang ug Dugang sa niini. Mas mubo ang ruta ug mas mahimong accessible ang distribution sa tubig sa mga residente kung hingpit na kining matapos kumpara sa orihinal nga giplanong gagianan. Ang proyekto ubos sa support to Barangay Development Program sa National Task Force to End Local Communist Armed Conflict. Tinguha sa proyekto nga ma-address ang ugat sa insurhensiya nga nakahatag og kabalaka, kahadlok, ingon man kawadon sa kinabuhi sa mga residente hilabi na sa kabukiran. Dunay 4 ka mga barangay sa Label ang ikonsiderang benepisyaryo sa proyekto sa NTF LCAC nga gilangkuban sa Alegria, Dumulok, Pag-asa ug Barangay Datal-Angas. Sa mensahe ni Municipal Mayor Vic Salarda, gipasalamatan niini ang national ug provincial government sa ilang suporta sa mga programa alang sa kalinaw hilabi na sa water system sa dapit nga dugay ng pangandoy sa mga residente. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, stay safe.